di ay. Asa naman si David? Huwag na ko katungod kayo ako. Napalaw ka na kong signal kaya wala yung tingaw. Kabuang tawana. Asa naman yun? Ato nga ito na. Makita ka. Ganira kayo may tinawag ni mo! Unsa? Ganira kayo may tinawag ni mo! Na! Lagi nakadungog ko. Animal ka! Ganira kayo may sinignal hado, ikaw pag tanga na kanig sa sayaw kanig, bakong tinagad niya! Asa man dahi ta? Animal yun! Tagay ko kutsilyo yaks, kaya ako'y tugsok ka rin tawana! Wa tay kutsilyo. Utro po kang kasubal-subal, yate. Ikaw po, David, pati narong po ang taane. Ganira kayo may sinignal haad to, kayong labay si Idoy, ikaw ga concert paane, yate ka. Pagbuyo ko nung hanin na, pagkalatan mo signal, pag tinarong po. Lagi. Oh, anak, tinarong din ha. Toko. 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 Yate, asa nang kuning Davida ni? Hoy, David, kausap mo ka. Di sa mga sa akin. Hatag no? Ano mo ma? Isa ka dito na eh. Natawa ni kadalo-dalo o di. Natok ang kadul-dulo na ng aga eh. Ano yung susok mo? Nalagod ka! Sino mo lang sa akin? Yatin! Dili lang mo itong tumupag! Kamatay mo! Patindog mo no! Yatin! Kung baka dalag-dalag wala inyong di ka ko na! Oh, gabit ka na! Gabit ka na! Kamatay mo na! Nakaw na! Isa ka ni silag mga saging. Yatin! Banto ka di maningog! Sige nga. Saan mo ni mga sagiyan? Dati na. Asa man si Idoy? Wala pa yung napay. Nilapay na si Idoy, wala pa. Palambyan sila ito, naraon sa usa mo sulod, ganiha unta to. Kasi hindi pa pumukuhan ha itong David, yati mo. Ako nang si David, ma. As, kung ginawa man, nagtulod pa kin mo, oy. Wala itong narata, maglabay. Yung labay na pa, siguro si Idoy, dugay man kayo. Wala palagi. Kanina lang. Una na lang kadritso, dahil ikaw David. Ano yun? Yun! Asa naman po si David? Kaning tawanak, gidalagdangan, gid kanunay. Malayak. Diretso po, asa po, asa man ka? Diretso na laman haad to, bala kag wala si David. O man siguro si Idoy, musunod ra ko. Oh, asa, ulat gani, no, kawag gani.
Balik ka. Sige, pag-andam. Sunod. Kas ano? Uno. Yati, ganun tawana. Nasi Doy. Tapig. Asa? Alit na mo. Kanang ko nakakita niyo mo sa Idoy. Ay, namo ko'y powers. Lakaw na no, diretso no. Dali. Wala. Hoy, naa si Idoy. Gaon sa man mong duha ano? Wala ra doy. Tarong biya mong duha. Basig mangawat mo dire. Wala biya Doy, kuan ka nang nangahoy magigikan di pagkahuman kaming tulo nagpahuway ra pud Unsay tulo? Basig nagkasulod na usa. Wala biya Basig nakasulod. nangawat na mo. Wala ba nakasulod doy? Ha? Yapit mo, nagkasulod mo. Asa? Oh, nara Doy oh. Asa man? Ya, ginuangan bidagay ko ninyo. Asa ni katulok? Asa? Ay, gibinuangan man ko ninyo. Asa yung katulo ba? Asa? Uy! Asa ninyo katulo? Kuan Doy kanang aduharan day mi kabuok na siyempre day ko kanang na kuanan ko ba duhara me di mi tulo. Ah, pagtarong biya mong duha. Basi gibinuangan ko ninyo. Wala biya Doy. Say wala. Nganong naabre man niyo? Oh. Tawa? Oh, lantawan ning mga taong kawatan. Kamu yung duha. Ug naa jud mawala na kung mga gamit, pangitaon gyud mo na akong duha. Bantay gyud mo. Lagi. Unsa man mo sa giyang? Shoutout na di Ma'am May Perez, ni Ma'am Mayo Cos Rojas, ni Ma'am Rose Cabatuan Sibilia, ug kay Ma'am Honey Birdsley. Og shoutout kay Lervin Di Comes Atuwil og Nika Saison og kang Electric Gokong o kay Lap. Shoutout. Og shoutout po dahil ni Jake Aysan og ni Prestrik Miyu, Love You Yan og ni Syra Giberesh. Shoutout. Og shoutout po ko kang Christina Bituin, kang Inibid Balabat, Iranyo og kang Tijen Hardulin Gregorio. Shoutout. Og shoutout ko kay Ma'am Jenny Lagria Sakay, og kay Leji, og kay Cherry Mudge. Shoutout niyo guys. Og shoutout po kay Eileen Vicoy, ni Clint Kahulugan og ni Flor Tagaka. Og shoutout sa ACTV PH YouTube channel og kang Nick Perez og shoutout kay Bobby Pataytay. Og shoutout po rin ni Milan Italia og ni Johnny B. Mayer og ni Florami Bayon On og ni Lovezen. Oh, shoutout po yun ni Missy Handayan, shoutout po ni Leonardo Hidikos Deno, shoutout po ni Campos Daisy, shoutout po ni Elsa Ansalay, og lastly shoutout ni De La Cruz TV YouTube channel. Og mara tumakuha, ay kalimut i-click notification bell para update ka sa upcoming video. Salamat!